kasuhituha tama kaigsunan. Magisgot tag artista. Grabe, memorize na to. Magisgot og teleserye. Diba? Ang mga lalaki po, magisgot og basketball, magisgot og boxing. Aragya pong kasuhito, makaigsunan. Ang uban po, hilig og politika. Bisag wa kailas politician. Grabe, makaigsunan. Nga maka-endorse, grabe kaayo, makasulti. Ang problema, mga igsoon mo ni, bright tas daghang butang. Pero para na ganis Ginoo. Hello. Nabmo diha mga igsoon. Wa ko namumbahan namukaw ra ko nagpahinumdum. Magisgot na ganit na Ginoo. Ato sa eskwelahan, moingon ang maestra, ikaw lead, ampo sir. Magsinengtuhon mga igsoon. Ultimong pag-ampo mga igsoon dili ka mao. Ultimong pag-ampo mauwaw. Di ba? Nakita ba na nato mga igsoon? Sakit kay na siya mga igsoonan. Sakit kay na siya mga igsoon nga kamatuoran. Nga ang taong na ignorante na hinon sa pinakalabing importante nga bahin kinabuhi. Manluluwas, Ginoo, nag-iya sa kinabuhi, wala ibaw, pero tao, silingan, artista, bisag di ni mo sa kaila, suhito kaita. Ang uban mga igsoon, makigkamatay na gani, mag-igsoon, laban sa ilang labanan nga politiko, laban sa ilang labanan nga boksidor, sa ilang basketballista, mag-isumbagay na. Kaya nga no, dili nila pwedeng pakaulawan ang yang idol. Pero sa Ginoo mga igsoon, matod pa ni John Paul II lagi, ignorance of the Bible means ignorance of Christ. So unsay giingon sa Ginoo, maghinulsol. Unsay hinulsulan, ka-ignorante nato ngadto sa Ginoo. Ikaduha, unsay pagkasala makaigsunan nga gi-describe sa Biblia, simple ra kayo kung imong isumap, paghikalimot nato sa Ginoo. Daghang mga tawo makaigsun nakalimot sa Ginoo. Tinuod na makaigsunan. Moray kahinumdum nato mga igsoon kung nanatay mga problema. Wa tay oras para sa Ginoo. Doon ako sa ing makaigsunan, no time for God. What if God has no time for you? Di ra ba jud matabang makaigsunan? Naa ra ba jud bahin sa tong kinabuhi? Nga di na jud matabang og tao tong problema. Naay mga bahin sa tong kinabuhi nga ang bungdong ra jud makasulbad, mao ra jud ang Ginoo makaigsunan. And it really hurts kung moingon ng Dios, sorry Brad, sorry sis, I have no time for you. Grabe sakita na siya makaigsunan. So sa itong buhaton, simple lang. Kung ang pagpakasala, nag-left turn ka, gikan sa Ginoo, ang imong buhaton, maghinulsol ka. Unsa ang paghinulsol, mag-right turn ka para sa Ginoo, mga igsoon. Amen? Mutalikod ka sa imong sala, ug moatubang ka ngadto sa Ginoo, imno namang Ginoo, Lord, di na ko kaya ni, ako itugyan akong kinabuhi, isurrender akong kinabuhi. Matod pa sa Biblia, Proverbs 28:13, musugid sa atong sala og magbiya sa atong mga sala, makadawatag kaluoy gikan sa atong Ginoo. Sumalas tong gibasa sa buhat 3:19, pag hinulsol kamo, pamalik na kamo kaniya, aron mapala ang inyong masala, aron ang mga panahon sa kayahay, mag-aabot gikan sa tubangan sa Ginoo. Basig mga utana po, madato day ko pastor, maghinulsol ko, hayahay naman. Depende ra na mga igsonoy. Di ra baya ang kakwartaan may makapayahay sa tao. Musugot ka, ang daghana kag kwarta, pero ang daghana po kag sakit. Hello? Musugot ka, ang daghana kag kwarta, o daghan kag problema. Di, gapon ahayahay. Pero ang kahayahay nga gisgutan diri, dili nga mamilyonaryo ka. Dili mga igsoon nga makakwartaan ka, daghan kag sakyanan. Ang kahayahay diri mga igsoon nga gisgutan sa Ginoo, kung maghinulsol ka, kay ang imong sala papason sa Ginoo mga igsoon. Kining sala mga igsoon, grabe gyud siya kamaot diya sa kinabuhi. Nagtuo mo anang mga tawo nagyanang sa kasalanan ug malipayon na. Dili na sila malipayon mga igsoon. Mao man ganina mga igsoon, mangitag gubot kay dili sila malipayon. Giilan data ni Satanas nga ari rata diri, barkada ta. Kay nga naman malipay ra ka sa butbut na ni Satanas mga igsoon. Kay nga naman ang tinuod ana mga igsoon, wa na siya kalipay. Guilty na siya mga igsoonan. Og bugat kayo pasano ning sala mga igsoon, may pay magpasan kag usa ka sakong bugas. Kay ning abot sa imong balay imo ra man ang ibutang. Pero kung magpasan gani kag sala, di ka katog mga igsoon, miserable ang imong kinabuhi. Kabuang na makaigsunan, kay dili nila madaog ang tanang makasalanan silang kinabuhi. Na sila'y bangon silang kinabuhi.
But every time nga mo talikod ka niini og moduol kas Dios, nag-ingon ang Biblia, makabaton kag kaayahay kay ang imong sala paphaon sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. So, ayaw gyud duwa-duwaing kasalanan. Kay nga naman nag-ingon ang Romans 6:23, ang soul sala mo ang kamatayon, apan ang walay bayad mo ang kinabuhing walay katapusan. Daghang mga tao mahadlok mamatay ron mga igsoon. Di man jud pod lalim ron mamatay kay kas aram pud bintag ka kay pwede raon tag man pud pwede kas aram ang gyud. Daghang mga tao mahadlok mamatay pero daghang mga tao nga mahadlok magpakasala. Tama mga igsoon? Nakadawat kog comments na sa Facebook mga kaigsunan, sakto gid kayo pastor, bless ko sa imong gisulti. Daghang tao mahadlok mamatay, pero wa mahadlok magpakasala. Nga samtang magpakasala ka, tabla ra nga imo nang gikaut ang imong kaugalingong lubnganan. Kaya nag-ingon man ang Biblia, ang suhol sa sala mo ang kamatayon. Pero ang good news, kung dili ka kaya nga mabag-o mga igsoon sa imong asawa, di ka mabago sa iyong pastor o sa imong o sa atong balaod, ang Dios kaya kaniyang baguhon mga igsoon. Doon na yung sa text message nga akong nadawat gikas radyo. Kay naamo ko sa radyo lagi mga igsoon kada Domingo. Nag-ingon ang text message nga nadawat. Mahirap bumiyahe sa buhay na ito. Daming lubak, daming liko. Pero alam nyo kung anong masaya sa joyride na ito? Yun ay ang panahon na pumara si Jesus at imaniho ang mga buhay natin. Libreng sakay sa mga walang pamasahe. Libreng karwas sa mga narumihan ng kasalanan at libreng repair sa mga nasiraan ng loob. Palakpakan na to ang Ginoo mga kaigsunan. Ang pinakanindot dahil nga biyahe aning kinabuhi dili ang pagpakabaton nimog asawa, dili ang pagpakabaton nimog balay, dili ang pagpakabaton nimog sakyanan. Ang nindot nga hitabo sa imong kinabuhi mga igsoon, ang panahon nga ni para sa Ginoong Hesus ug imaniho ang imong kinabuhi mga kaigsunan. Libreng karuwas, hinluan ka, wasingan ka sa Ginoo. Ikaduha, i-repair kung unsa may nga guba sa imong kinabuhi. Sa sobra na sa napulo ka tuig sa radio makaigsunan, doon ay akong tigpaminaw somewhere in Katigbian. Text siya nako, pastor, doon ako akong problema, broken family me. Nagkita dyan may, nag-meet me, nidawat sila sa ginooban siyang pamilya, kay nagbulag man sa siyang bana. Sigog counsel niya, akong giingnan, kumualagad ka sa Ginoo, unsay nga guba sa imong kinabuhi kaya ngayon. Og tuod man makaigsunan, sadang nag-anam sila kadugay sa pagpangalagad sa Dios, niabot gyud ka panahon nga giuli sa Ginoo ang nagkabulag nga relasyon siyang bana, nagkauli og karon tuanas Manila malipayo na makaigsunan sa ilang pagpamuyo. Naay mga young people nag-text nako makaigsunan, di ko wa ko kaila nila, wa ko kakita nila. Nagminaw ra sila sa radyo mga igsoon, pero dili ko nila malimtan, dili na malimtan ang mensahe. Nga usa ka adlaw ni ana makaigsunan, nakadungog sila sa pulong sa Dios. Dili sila mahimutang, matulog sila ang pulong sa Dios. Permenting hamok diya sa ilang hunahuna. Ug wala sila choice kundi paminawon ang sulti sa ilang konsensya nga moalagad sa Ginoo. Daghan kong mabatanon nagkakita makaigsoon naman tigpaminaw, magpasalamat nga kabaton sila kabaguhan sila kay nabuhi. Kana ang kayang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi kung motalikod kas imong sala ug mobalik ka ngadto sa Ginoo mga igsoon. Naay kahayahay. Kita bang tanan gustong mahimong hayahay mga igsoon? Dili kayahay sa kwarta ra ha. Mayahay tag kwarta. Tabangan man ta sa Ginoo, pero ang labing kahayahay kung ang imong kinabuhi mahimong safety at ubangan sa atong Ginoo. Ang kanta ganiya sa mga baton, grabing ninduta mga igsoon. Ang kinabuhi ta walay siguro, labing tinuod na apan diha kang Kristo sigurado mga igsoon. Kung ang Metrobank maingon you are you are in good hands in Metrobank. Na ako ka sa maayong kamot. Pero diha sa kamot sa Ginoo, dili lang kay maayo ka, luwas pagyud ka makaigsunan. Kay diha sa kamot sa Dios mga igsoon, ang pinaka safety nga lugar makaigsunan. Daghang mga tao moadtog kanang naay Manila kay mulikay sa linog sa Bohol sa una,
Pag-abot po dito sa Manila, naapoy daghang problema. Ang uban mo gawa sa laing nasod, kay mo mutaka sila sa problema sa Pilipinas. Pag-abot dito, naggubat po dalang nasod. Way lugar sa kalibutan nga luwas, mga igsoon. Safety is not in the absence of danger, but in the presence of God. Usa lang ka lugar nga luwas ka, ang lugar nga naa ang presensya sa Ginoo, mga igsoon. And so to tell you the truth, mga igsoonan, aning lugar karon safety ka, aning lugar karon masiguro ka, kay ngano man ang Dios niya nakig-uban nato, mga igsoonan. Hallelujah. So maghinulsol sa atong mga sala. Mga kaigsunan dinhi, ako mong gi-challenge. Mga batanon gi-challenge naman ganiha. Mga hamtong, mga dalagag ulitaw, mga ginikanan. Ato gyud hinuktukan na atong kinabuhi. Doon ay usa ka istorya, mga kaigsunan, akong istorya lang ninyo. May tungod ni Nick Busijik sa akong pag-pronounce, pero dili na mo saktong pronunciation. Bisaya amangod ko kayo, mga igsoon. Gipakataw siya nga walay kamot og tiil. Pwede na niyo i-search sa internet, mga kaigsunan. Grabe gyud niyang luya. At the age of 10 years old, gusto niyang mag-suicide. Ang uban maghukot man og pisi sa liog. Ang iyang suicide tod kay wa siya kamot og tiil. Bisag usa ka planggan ng tubig, mga igsoon, mulukso ra siya didto, patay gyud siya. Pero abi ninyo, mga kaigsunan, sa dihang nakabig siya, giwalihan siya. Grabe gyud, tan-aw mo sa internet, mga kaigsunan, makahila ka siyang kaagi, mga kaigsunan. Presidente sa Amerika, nawalihan niya. Millions of people around the world nakaduol sa tailan sa Ginoo, pinaagi siyang ministry. Og matod pa niya, doon ako'y nabasahan siyang, napaminawan siyang wali. Doon ay tulog ka pangutana sa kinabuhi nga dapat nimong tubagon. O kung dili ka katubag, matod pa niya, you are more disabled than I. Kung kining tulog ka pangutana, di ka katubag, labaw pa kang disabled kay kanako. Tiba niya, wa siya'y kamot og tiil. Pero kung di ka katubag aning tulog ka pangutana, labaw pa kang disabled kay niya. Unang pangutana, kinsa man ka? Mayo ka, ako si John Gopid. Simple yan ang pangutana, ha? Pero di na mao. Kinsa man ka? Kaya mga tao karuwa, makaila silang kaugalingon. Wa sila kaibaw, maison, nga gibuhat sila sa Ginoo. Wa sila kaibaw, makaigsunan, nga gihaguan sila sa Ginoo. Abi ninyo, mga igsoon, no? Kung ang Dios wa pa magmahal nato, bisag kwaon ning hangin og usa ka minutos, ambot kinsa kay mabili natong buhi ani, mga kaigsunan. Ako makasiguro kung maapil ko ana, mawa kay ang utong maison di ra man kabot sang minutos. Pero tuod kay ang Dios nagmahal nato, ang atong hangin nga ginhawa karon libre ning gihatag sa Ginoo. Di ba? So pangutana imong kaugalingon, kinsa man ko. Ang uban wa nay kumpiyansa silang kaugalingon. Moingon nila wa na koy lami. Hinungdang pagkatao, gisalikway ko nila, wa na determinasyon kinabuhi, wa nila masayri, nga mahal kas Diyos, makaigsunan. Mo ni unang pangutana niya, ikaduha, unsay rason nga nung nabuhi ko. Mo na'y pangutana ni Nick, ikaduha, unsay rason nga nung nabuhi ko. Pilimiro wa siya kakita og rason, unsa man kunay pulos nga nabuhi siya, wa siya kamot og tiil, mga igsoon. Pero sa diyang na-discover niya ang pulong sa Dios, didto nakabaton siya paglaom. Kay bisag wala siya kamot og tiil, makaigsunan. Bisag asa siya dapit dalon sa mga tao. May mo siyang speaker. Speaker siya sa mga graduating students. Speaker siya sa mga bata. Speaker siya, grabe, bisan sa mga presidente, mga igsoon. Inspired siya. Sana nakita ni niya, makaigsunan. Didto nakabaton og kabaluhan ang iyang kinabuhi. So ay nato, may sumakaingon to, way pulos ning kinabuhi, di ba? Way pulos. Pero nakita ni Nick ang iyang purpose. Ikatulong pangutana, asa man ko paingon. Doon ay mga tao, kay mo asa sila paingon. Mo yung ra, inigkamatay tao, kalabirang di naman amalalis, lisod pag mahimotang puthaw, makaigsunan. Inigkamatay, kalabira, madyong umubalik, tas abog. Pero ang pangutana ni Nick, asa man ka paingon. That means to say, your final destiny, ang katapusan niya mong destinasyon. Diba? Wa siya kaibaw, ang mga tawag kaibaw, mga igsunan, asa kaibaw ang kinabuhi, disabli ang kinabuhi. Muna, makaigsunan nga, daghang mga tao, wa mga lagad sa Ginoo, kay para nila, ang kinabuhi sa tao. Mura iturok, kung nagdugdog, dili na pwede. Kinahanglang masayran to asa ta paingon. Kay kung masayran nimo kung asa ka paingon, determinado ka, makaigsunan, nga tiwason, ug lahotayon ang dalan nga imong gisubay kay naibaw ka nga sa unahan mo na imong sangkuan.
Nga kung wa ka kahibog asa ka paingon karon, ayaw palabig lakaw, ayaw sa padayog lakaw. Kay kung padayon kag lakaw wa ka kahibog asa ka paingon, mawa jud ka. Di ba? Nagisgot kog final destiny. Kung gusto tag langit, wag una ka, kini hong gidang nagisubay para langit makani. Nakuha ko ninyo mga igsoon? Kay ug moadto tagbilaran, unsa may imong buhaton? Musubay kas dalan, kasada pa yung tagbilaran. Kay nangandoy kang matog tagbilaran, no ning among gisubay ang kasada pa yung usagna. Di arang lisura gid pag tagbilaran, hinon pwede raman pud mo libot dito, tagbilaran kay pasangkuan. May lang tawo ingon ana mga igsoon. Di ba? Kung gusto tag langit, kay nagisgot nag langit ganiha. Wa man jay nato ang di gusto matog langit. Di ba? Ang importante kina lang makita nato kining akong kinabuhi karon padung baka nig langit. Kay kung di na padung langit, ayaw sa mga igsoon padayog lakaw. Hunong sa pangutana sa asa man ipayon. Usay kong buhaton para makaadto ko didto. Kay ang Biblia niya dinhi ang tubag sa Ginoo mga igsoonan. Matud paninik, kung dili ka katubag aning tulo ka pangutana, kinsa ka, unsay purpose nga niya kas kalibutan, asa ka paingon, you are more disabled than I. Labaw pa kang disabled kay kanako. So karon mga igsoon, nadungog nato. Maghinulsol ta sa mga sala. Ikatulo, o katapusan. Di mo katapusan nga atong tunan. Daghan pa kayong buhaton nato. Pero kinaimportantihan nga parts sa atong kinabuhi. Kung gusto kang maluwas, muto ka ang Ginoong Hesus, maghinulsol ka sa imong sala, o ikatulo, imong dawaton ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Dawaton nimo sa Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Ang usa ka jail guard katong isgutan nato ganiha. Pag ingon ni Pablo tumuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw kang imong panimalay dili ra taman adto. Naminaw siya suwali para ninyo karon ug sa diha makaigsoon miabot sa punto mi challenge ang alagad sa Ginoo. Midawat siya sa Ginoo, nagpabautismo siya sa pangalan ni Hesus ug nangalagad siya sa Ginoo hangtod nga mayabot ang iyang kamatayon. Ingana kaimportante ang desisyon. Ang atong pagtuo sa Ginoo kinalang mo sangko ni og sa kadesisyon mga igsoon. Desisyon nga pwede mo bag-o sa tibuok nimong kinabuhi. Og kanang desisyon na mo ang pagduol og pagdawat sa atong Ginoo. Dawata siya sa imong kasing-kasing, isurrender imong kinabuhi ug himuha nga Dios ug hari siya sa imong kinabuhi. Og nagtuo ko, giyahan ka sa Dios, saktong dalan paingon nga tus kinabuhing walay katapusan. Unsa ka importante mga igsoon ang atong desisyon? Importante kaayo. Dili nato ilangan-langan ang pagdawat sa Ginoo. Ang kanta ganiha, sultian ta mo ha, na ako'y gamay nga pagtuon mga igsoon. Bisag igor ako grado. Naibaluan ba ninyo mga higala o mga igsoon nga kada segundo, unsay usa ka segundo hagtok sa orasan. Dunay more or less 5 ka tawo ang mamatay sa tibuok kalibutan. Hadlok de. Tingog pud mo mga igsoon. Hadlok de. Usa ka hagtok sa orasan, 5 ka tawo ang pwedeng mamatay. Tinuod na. Basi mo ingon ka nga, nganong ang daghan na naging tawo ron pastor? Human mahurot. Ang apol kada segundo hagtok sa orasan ang daghan ang pong mahimugso. Di ba? Pero watay problema sa mga tao. Mahimugso watay problema diha. Ang problema katong mamatay. Kaysa usa ka minutos pila ka segundo. 60. So i-times ko na lang 5 og 60. Kuha ko masayop 300 na? 300 ba? Sa usa ka minutos ha, 300 ka tawo ang mamatay. I-try ko na nag-convert sa usa ka oras. Manglimbawot na imong balhibo mga igsoon. Kay sa usa ka oras, linibo na ang mga matay mga igsoon. O i-convert nimo ko sa kaadlaw, 24 hours. Hapit na mo 500,000 ang mga tao mamatay. Grabe nga lingiga. O wa ta masayod, sunod sa hagtok sa orasan. Atong kinabuhi ang bawion sa Ginoo. Kisa may nasayod ana. Bisan ako ang masayod. Ingana ka-importante ang decision making mga kaigsoon. Nga dili jud angay ilangan-langan. Doon ay mga tao sa Biblia mga igsoon. Sadyang iingon ang Ginoo, miingon ang mga apostoles, dawata ang Ginoo, wag sila maglangan. Right on that moment, gidawat nila si Jesus. May alagad sila sa Ginoo. Wa na pa og mai. Kaya nga naman, ang kanta, wa ta masayod sa atong kamatayon. Napay gamay na kong i-share about sa kamatayon. Ang kamatayon muabot ni bisan kinsa, bata, tigulang, babae, lalaki, mamatay mga igsoon. Tama mga igsoonan?
ang kamatayon mo abot bisan asa. Pwede din pwede dito sa imong balay, pwede sa imong kanang naay trabahoan, pwede bisan asa. Ang kamatayon naa. Ikatulo, ang kamatayon moabot bisan kanusa. Ang kanusa, pwede karon, basi mo simbak ko in taon. Pwede karon, pwede unya, pwede ugma, pwede sunod simana, bulan o tuig. Ang kamatayon moabot bisan kanusa. Mo na labing tinuod gyud makaigsunan. Og ang katapusan, ang kamatayon moabot sa bisan unsang paagi. Unsay bot unsang paagi? Unsang paagi ha mamatay, naigi patay. Nay nadasbagan sa motor, nadasbagan truck, patay. Nay nadisgrasya, patay. Nay nagkaon, patay. Depende ra na siya. Gani na ako'y nadunggan nga istorya, nga dura ko na nagsayo-sayog dayang-dayang namatay. Kaya gano man sa tantong sayo-sayo na sapid man. Anda kay ang gika bundakan kay bato man di. Bintahon ta tog gahig o mga igsoon sa humok mabod. Patay. Ngano man nga ingon ana man nga bisan unsang pagiha kay usara pod ka paagi ang kamatyas tao. Kung ang paagis kamatayon ang pagbiyahe pa, nagtuo kung daghan nato di na jud magbiyahe-biyahe mga igsoon. Kay mahadlok man tang mamatay. Kung paagis kamatayon ang pagkatog, bisan pag magbuntagay ta karon di na ta mahadlok, magbuntagay kay mahadlok man tag mamatay kay ang kamatayon pinagi sa pagkatog. Pero nganong lain-laig paagi para nga ikaw do na kay pagpangandam mga igsoon. Nakuha ko ninyo mga kaigsonan? Bisan unsang pagiha, pwede mabot nga atong kamatayon. Mo na hinungdan nga di nato langanon ang atong desisyon. Di nato langanon. Ang among tema, karon ang adlaw sa kaluwasan. Gabi man ron, karon ang gabi sa kaluwasan. Ugma, wa na may masayo dun sa may tabo. Unya, wa may masayo dun sa may tabo. Pero karon, gigagarantiya sa Ginoo, nagingon siya. Sa adlaw sa nga ikaw nang inahanglan, gipatangihugan ko ikaw ug karon mo nang adlaw sa kaluwasan. Ingana ka importante ang decision making makaigsunan. Nga sa diha nga moduol tas Dios mga igsoon. Ato gyud nga desisyonan sa tibok natong kinabuhi. Kay ang imong desisyon makaigsunan sa imong kinabuhi, mo'y mohatag nimo kabaguhan ug kasiguruhan sa imong kinabuhi karon. So ning mga oras sa mga igsoon dili nako tas-on nga akong mensahe. Agi conclusion ani makaigsunan. Mangumusta ko sa atong kinabuhi. Sa tanan nga niya karon, labi na diri sitio mahayag kay kamo magyamang purpose nga may arimi. Kumusta sa atong kinabuhi mga higala? Ato bang nahinuktukan ni atong kinabuhi kung unsa na ka mubo? Ato bang nahinuktukan ni atong kinabuhi mga igsoon kung unsa ka lumalabay ra taning kalibutan na? O ato bang natagad, matod pas awit, nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? At nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Karon gipalili sa Dios ang mga butang nga dapat niyo makita. Nga ako nakita pastor kinahanglang mo tuod jud sa Ginoo hugton ang pagtuo sa Ginoo. Ikaduha maghinulsol ko sala kay makamatay day ning sala. O ikatulo kinahanglang mo desisyon kong mga lagad day sa Ginoo. Sunod nga pangutana, nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Unsa man ay mga butang nga dapat mong buhaton? Ni desisyon na ba tang moalagad sa Ginoo? Ni desisyon na ba ta makaigsunan nga motugyan sa tong kinabuhi ingato sa Ginoo? Mo surrender sa tong kinabuhi ingato sa Ginoo? Akong giingon ninyo gabi makaigsunan sa kaistorya sa kapastor nga dati-rati usa ka drug addict, kaupat na priso, bisyoso nga tao. Matud pa niya kung isud pas barko yang sala, malunod ang barko. Tungod sa kabugad siyang sala, apan nagpasalamat siya tod kay ang gugma sa Dios salapad pa kay sa kadagatan. Wa niya tuguti mga igsoon magumon siya sa bisyo. O wa niya tuguting malunod siya sa iyang sala. Doon ay gibuhat niya. O ang iyang gibuhat, may desisyon nga moalagad ngadto sa Ginoo. Dito sa Talibon nga prisuhan, nakabisita mi kauban sa mga batanong pastors. Doon na may gibistahan ditong tigpaminaw nako sa radyo. Pag-abot namo mga igsoon hilak siya. Basta magkalisod ng tao, mangita dyan ta Ginoo, mohilak dyan ta. Pag-abot na mo mga igsoon, hilak siya. Kaya usama siya kadag-adik, drug pusher. Sakpan man. Pero sa din nag-istorya mi, samot pag siya hilak, kaya ako mangitambagan. Bata pa ako niya, kay 40 naman siya kapin, ako 36 pa man. Karon atong niagi, pag adto na mo, mga 34 siguro, istorya na ko. Ako siyang gingnan, ayaw
kaguol. Dawata ang Ginoo, balik sa Ginoo, hinulsuli mo ang sala, kay dili pawayang tanan. Sige siyang tawag, mag-broadcast ko sa radyo, sige text, mangumusta. Usa ka adlaw niya ang tawag nako. Ingon siya, Pastor, salamat kay sa Ginoo. Nahatagan gid mi og kagawasan. Hadlok sila nga basig madugta na sila kay Stricto Bias Duterte. Ang ilang paglaom si Sereno raon ta, na-impeach man si Sereno. Mingon siya nako, wa na gid mi pag-asa, Pastor. Og ingnan na ayo pagpakawas paglaom, habang buhay may pag-asa. Sunod nga mga buwan tawag siya nako, nagkatawa, Pastor, gawas nun ako. Salamat sa Ginoo, salamat ninyo. Nagihatagan ko gahigayon makagawas. 35 sila kabuok, gikas prisuhan sa talibon, nakagawas og nakabaton mga igsoon kagawasan. Og karon makaigsunan gawas no na siya. Kay nga naman, ang imposible sa tao, posible sa Ginoo, mga igsoon. Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa atong Ginoo, makaigsunan. O bisan kinsa ka karon, bisag unsa ka karon, dili gyud ka kayang talikdan sa atong Ginoo. Dili ka matiis sa atong Ginoo. Siro gisalikway ka sa imong mga higala, gisalikway na ka sa imong ginikanan kay wa kay lami nga pagkatao. Pero sultian ko ikaw, the moment nga moduol ka sa Dios, nag-ingon ang Biblia, bisan kinsa nga moduol ka nako, dili ko gayud siya isalikway. Ang usa ka anak nga pamatuyangon, milaya siyang yang amahan, balay siyang amahan. Nagwaldas-waldas siyang kwarta sud sa pila ka katuigan. Sa diya mamatay na siya sa kagutom. Maingon siya dito sa balay sa amahan, daghan kay makaon. Ang mga sulugoon dito buhong kayo, ako diri nagkakamatay na. Unsa yung gimo, gito na iyang garbo. Bisag uwaw kayo mga igsoon ngay uli. Pero maingon siya muuli ko sa balay. Balag di na ko ingnon nga anak. Basta kay makauli ko sa balay sa akong amahan. Sultian ta mo mga igsunan. Samtang naglakaw ang batanon mga igsoon, paingon sa ilang balay. Ang amahan mga igsoon, dili gyud makalimot unsay mayong bayhon og dagway sa iyang anak. Ang iyang mga bisti mga igsoon nagkagidlay na, nagkamuritsing na siya, nagniwang na siya maayo, siro gibungot na siya, tagas na iyang buhok. Pero ang amahan nga naglantaw sa bintana, nakaibaw siya nga mauna na iyang anak nga nawala og karon miuli. Og unsay gibuhat sa amahan, may kanaog siya siyang balay, nagdagan mga igsoon, isugat siya ang anak, gigako siya ang anak, iyang gihaggan, kay matod pa niya, kini akong anak nawala, apan karon ibalik, kini akong anak namatay, apan karon nabuhi pag-usab. Sultian ko ikaw mga higala o mga igsoon karon, ang imong pagbalik o pagduol sa Ginoo, ang gikahinaman nga adlaw sa Dios nga imong buhaton mga igsoon. Walay oras, walay minutos, walay adlaw nga dili excited ang Dios sa imong pagduol ngadto kaniya. Excited kaayo ang Dios mga igsoon sa imong pagduol niya. Ikaw ra iyang gihuwat. Ayaw huwata, ayaw ing nang Ginoo duol nako, ayaw. Ikaw may moduol sa Ginoo mga igsoon. Og mo na ibuhaton na to karon. Si kinsa ka man, unsa ka man, ayaw mga igsoon tan-awa ang imong kaugalingon. Mahal ka sa Ginoo mga igsoon. So ning orasa mga igsoon, ablihan ako. Pwede ba manindog tang tanan mga igsoonan? Sa ako nang gikaingon niya ang Dios sa tong taliwa. Akong gibati na mga igsoon. Gibati na nako. Di nato siya makita, but I feel His presence. Og nahibaw pamugon sa ibuhaton sa Ginoo kung naayang presensya. Ang Biblia na ingon, 2 Corinto 3:17, asa gani ang Espiritu sa Ginoo, naa diha ang kagawasan makaigsunan. Asa ang Espiritu sa Ginoo, naa ang kagawasan mga igsoon. Siguro gigapos ka sa mga problema, gigapos ka sa balatian, gigapos ka sa mga bisyo sa kinabuhi. Ang ingon sa Biblia, asa ang Espiritu sa Ginoo, na ang kagawasan mga igsoon. Muuli kang gawas nun. Unsay kayang himuon sa Dios sa iyang presensya. Doon ako basahon mga igsoon, Lucas Kapitulo 6, versikulo 8 ngatos 19. Mautod pa ninhi, og nangaayo ang mga gisakit sa mga mahugaw nga espiritu. Og ang tibuok panon sa katawhan na ninguha sa paghikap kaniya kang Ginoong Hesus ni kay gikan kaniya
gikan kang Ginoong Hesus may gahom nga migula og nag-ayo kanilang tanan. Kana ang kayang buhaton sa Ginoo, di siya nato makita, pero niya siya makaigsunan. Og the moment nga moduol taniya, nag-ingon ang Biblia, diha niya dunay gahom, dunay gahom, dunay gahom ang atong Dios nga moayo sa atong mga balatian. Ako namang gi-share niyo kagabi usa sa mga krusadas mabini, naka-wheelchair nga tao. Humanog ampo, gipatindog o gipalakaw sa atong Ginoo. Sa barangay Sitio Cantugop, barangay na po Alicia, doon ay mga nasakit o kasing-kasing, pila na katuig nag-maintenance, sadyang may duol sila dire mga igsoon sa altar, pandunga sa mga kaubang pastors, pila na katuig milabay, wa na sila nag-maintain mga igsoon silang tambal, kay mato pa nag-iayo na sila sa atong Ginoo. Sa una, bisag magmintig tambal, luya. Pero karong wa na nagmintig tambal, baskog na. Kay nga naman, giayo sila sa atong Ginoo mga igsoon. Kay matod pa diri, diha niya, dunay gahom nga migawas aron sa pag-ayo sa mga masakiton. Laing bersikulo makaigsunan, Lucas 5:17. So sa niadtong mga adlaw samtang nagpanudlo siya, dahil naglingkod ng mga parasiyo ug mga magtutudlo sa kasuguan. Nga niadto didto gikan sa tanang kabalangayan sa Galilea, ug sa Judea, ug gikan sa Jerusalem. Tanawa, ug ang gahom sa Ginoo diha kaniya aron sa pagpang-ayo kanila. Subli nga gisulti sa atong Ginoo ang gahom sa Dios. Ania aron sa pagpang-ayo sa tanan nga dunay balatian. Mga igsuon ko, dili lang ang sakit sa imong lawas ang ayuhon sa Ginoo. Kung atong unaon pag-ayo, kung ayuhon kas Ginoo karon sa imong sakit, bonus rana mga igsunan. Mo ni labing tinuod, bonus rana. Pero ang pinakalabing importante mga igsoon sa kinabuhi, ang kaluwasan sa atong mga kalag. Kay sultian ko ikaw, baskog kag masakiton karon, mamatay ra gihapon ta mga igsunan. Wa kay sakit ug na kay sakit, mamatay ra gyapon ka. Pero kung ang imong kalag dili sigurado mga igsoon, linaw nga kalayo ang imong adtuan. Pero kung ang imong kalag, ang imong kaugalingon gidawat nimo sa Ginoong Hesus, magpuyo ka nga dunay kasiguruhan. Pwede ba na ito ipa-background baguha Ginoo? Ning oras sa mga kaigsunan, gusto na kong i-challenge pagbalik. Kisay gusto nga mudawat ngadto sa atong Ginoo, pwede ka makaduol di sa laran. Desisyon, ayaw ka ulaw makaigsoon dito sa Cantugop sa pag-challenge nako. Dito ang mga tao mga iso, way kog hadlok. Ayaw ka usa mong tapan, pwede ka mga re. Katong dunay mga balatian, pwede mo balik dire mga kaigsunan. Ay mo ka uwaw. Sige. Duol mga igsoon. Katong nay mga sakit. Dili ako'y moayo, ang Dios may moayo. Ayaw ka uwaw. Diha na ako gabi pastor. Di ganita mo uwaw. Balik doktor maison kapila na dito. Gasto na tag kwarta. Ayaw ka uwaw balik-balik sa Ginoo mga igsunan. Kay nga atong Dios mga igsoon eksperto siya sa paghimog milagro sa atong kinabuhi. Sige mga igsoon, duol sa atong Ginoo samtang napay panahon. Duol. Unsay imong panginahanglan? At okay, sige mga kaigsunan. Ato lang ning lain-lainon. Katong kabaguhas kinabuhi, kaluwasan, duol mo mga igsoon. Karon ang katapusang gami sa mong krusada. Ug akong giampo nga ang Dios mamuhat diha sa atong kinabuhi. Sige mga igsoon, kung mahimo puno na to ning basketball court, wa may masuko na tong puno ta dire. Tanan nga gusto makadawat og kayuhan, duol kang Ginoo. Libre ni way bayad. Ang kayuhan way bayad, ang kaluwasan way bayad. Hallelujah. Mga batan-on, mga hamtong, babae, lalaki, tanan. Niya ang Dios sa tong taliwala mga igsoon. Hallelujah. Samtang magpadayon ta mga igsoon, atong subulion pagbuhat atong himo gabi. Pag hinulsol mo, maghinulsol tas ko mga sala. Balik kag pangayog pasaylo sa Ginoo mga igsoonan. Ingna ang Dios Lord, pasaylo ako sa mga sala. Pasaylo ako Ginoo nga usay wa ko'y panahon ni. Bahalag mo hila ka, way problema na. Ayaw ka uwa mga igsoon. Di ganito mo hilag mo hangyo tagwarta mga igsoonan. Tapos tanan ayaw ka uwa nga tos Ginoo. Kay ang Dios mga igsoon malipay siya nga kinising-kasing kang muduol ngadto kaniya. Unsay akong ingon ganiha? Ang Dios magabalos sa tanan nga magpangita kaniya.
Pangitaas si Jesus karon mga igsoon. Susihay mo kasing-kasing. Pangayog pasaylo. Paminawa ning awit mga igsunan nga pang background. Pakusgi ko na gamay mga igsoon. Hallelujah. Sige, maghimo mo mga pag-ampo. Hilom nga mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Mga kaigsunan na sa likod, padayon atong itugyan kining bulaton ngadto sa wa tay mahimo kung wala ang Dios, mga kaigsunan. Atong isentro ang atong nahuna ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Akong gihangyo pag makauban ng pastor patudodong palikod ta mga kaigsunan, baka pa nato. Yes, hallelujah. Paminawa ang awit mga igsoon. Usa ka pag-ampo. Jesus, hallelujah. Mabuha Ginoo. Ako kasing-kasing. Padayon mo malandong sa mga diot mga igsoon. Isintro ang imo nahunang gato sa Ginoo. Unsa kadako si mong panginahanglan nakita na sa Ginoo. Ug nagtuo ko. Nga ang Dios kaya mo higab ka